padayong apir. Dinhay mga bayot nangalipay na himuot apir. Magdiayon nag-away, nag-ulipis na sila apir. Managtrato na guol, kay nag-break sila no more apir. Dinhay mga buta, nag-apir pagyud sila apir. Disgrasya wa katumong, natuslok ilang naong apir. Okay lang way problema, basta mo sinyas ka nag-apir. Kung mangluod ang usa, hangyo alang o ingna. Apir, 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 apir. Apir.